Majong palis. Nami tujo nimo wad. Vlog ni wad. Taw kumidya ta. Di ba? Ha? Ari. Kanang mo kortisikol kuno re si Johnny mo. Sa hamo. Ah, ikaw ingon. Ay mo kortisikol kuno ni siya kay mo suro ito ila Maribel. Asa day? Manghatag bugas sa ilahang sutsi kondisyon. Validisyon day. Mananghir rami nimo kay di man may kauban di man kauban ang kagawad kay di man man nan politics mo guni. Nananghir ra. Ha. Okay, salamat wad. Upat sa bukis uban. Isang nganli ba kasi kay Kinsa kasi ulaw. Unglaw og labores og Corbita Betalionela. Upat sila sila. Kamukat ka to si April. Mao. Bo, man ay man di April apil. lagi to. ya, salamat wad. Pat mo ko si Pat. Asa madapit ang bayan na lang. Lingling. Si Labor. Lingling si anak Maria Smagler. Anda asa? Labores man to. Si Agnes. Asa At dapi? Fernando. Ato Morimorio. Murmuryo na. Og Lionela Corbita. Si Ilalingling dapat na sila. Okay, salamat. Kanto na mi. Salamat wad. Picture. Ayo. Dog ko na dito. Oi, Majong hapon. oi, wag dali. Sama, Quebec. Na. Yami o zero eh. Zero. Kinsa na bay? May. Kinsa na bay? Si Kana. Ungang. Oh, daghan na kag bay. Di kay agka na ni. Bita na bali papa. Ah, Oh, Ante. chicken. Chuchi ba? Ay, Validate ka ko. sama si Tio ka? Dah chuchi. Oh, oo lagi. Pero kuan ka kanang sa nga nilay sama si Tio. Ay dini politik ka te. Napili, bang pinatugatan na niya. Labot maka upat ka makabuok na ni. Kulang. Upat ni. Si kuan si ako si Lingling ko bita ha. Ako may galista na. Oh, ako si Lingling si Agnes. Agnes o si Rodelin. Rodelin kong law. Kabuar ba na imo? Ha? Pili ko na. Dito na ba? Napil ang dito ni Rodelin. Uli ka mato. 091-517-13081. Oh. Occupation, trabaho. Damo ko. Bayra. Housewife. This topic niya ay kuhan ka ba na? Ito niya. Bata na dito hindi ka. Kanina naman yun. Anya Biesa. Sige. A-N D-I-E Ha? D-I-E B nga boy. I the eagle the zebra dayon wala hitin Kuhan. Antonio I-O ang last. Number of family members. kami kan wala na labot ng hindi ha 5 ang anak mo kan kita nang walo at ito Monthly income. Amoy, ang gibutang mga anak sa suan na Mantiman. Hindi ko tubig. Doon, di na. Di mo. Kung anong gibutangan na rin is. Di na. Tulitin. Doon. Ano kaya lang, ipagkong gamayo at video, di ka ba na alam mo dito isli? Naipagkong na.
Pirma, kaya mo withdraw na. Himay, hinay, himay. Oh, salamat. Hey, Tito. madugay. Tupat pa na isang tuan. Kaling-ling. Kudyo ko ni ako Ako yung na una na ano nito? average. Oh, yan. Oh, timingan pag pagpanuro yung kuan. Kuwan. Karaghan ba sa mga adlaw? Dami nga no, why snap? Gawin o siya yun eh. Nag-atsuchi scholar. Nag-update o nag-validate sa panagaan o hinabang. Yung ni ikaduhang recipient o beneficiary. Okay mo ni Baya. Indok ni Balaya. Takag kanaman. Kaduhang recipient. O atong ayuhon. Ay. Ayo. Ayo. Ba? Naitojo gamay. Mo wairo. Okay, majung udto. Wairo ni. Awa. So, te, kuan na pang nag-validate ra og tagaan. Ngayon to. Ma'am, Salay ko tayo. salamat taon kay kadong ko mo ari. Ang maotong hindi ko ani kanang na pinaribel. Ay mulum mo mi atong unahan. Naka-cover ko ani dyan. Trabaho ko yan. Assignment. Nanay gamay pangutan natin. Kanang ridilin man kay alon ang job. Ay. Ang si ano tayo mga atan. Wait, hindi ba nagitan sa barangay o Pag ano sure ko kanus ate pero naap. Ngayon na sila. Umlaw tina. Bibigyan or this. Birthday eh. July 17, 1986. Ay, cellphone number eh. Ala. Bin, ano na ba ko? Ano, wala na ba ko ano ang number nga daan? Paghihatag na natin rin, Imuha na number, Bin. Imuha na number, Bin. 0930-312-312-4852. Ano trabaho tayo? Housewife? Housewife na. Married tayo? Pangan sa bana? Martin. Unglaw? Ay, middle name tayo? Why? Aka ng school. Ibanez. Ito? Martin. Crispin. M-A-R-K-A-N. E-N. Ano eh? Kana. Sila mo kabuok eh. Sa kabay, ano siyam. Sila yung monthly income from ay COVID. So, Tungan natin. ay kuan naman, ay katong so ma'am, kuan pa to, ano kami bata kung may ato, walo kami ato, pero kuan na ron, kay batas yung ng bata girl, na sabay COVID. Mao sa kami COVID no, sa tuna, so, During COVID eh. ano, income niya po, ang mga days,
Picture na din sila tayo. Mana day? Ay na niya to. Day. Salamat ha. Ang susi, rago matawag ng Joker. Ipasa pa mo na makapag ng picture sa karang bayan. Interview natin sa para sa susi bitaw. Oh, saan ulit tayo? Ha? Arin. Sige dali. Mo ni ka tulong isipin sa susi na panghatag relief good. Okay. Rin usaya ni. Itiwan na eh. Tiwasan lang ni kay nanayak. So, kabanuban ko sa akong anak. Yang ibalibit. Yang subject ako na. Para sa approval. Sila mga skala na ma-approve. O ngayon batagaan. Mga ni mga gap. Kung libanan. Tiwasan na eh. Hindi ko. Kasi sa kudakan. Pero picturean mo kung sa tutsi. Zero. Tulo ka 7. 216. 09510777216. Housewife ka? Ha? Ito trabaho niyo. Married din eh. Ayos miling ha, salamat. Salamat. Ini. Suwana. Ini ka kwan, kaupat nga recipient. Na mag abogado din ni Muling. Ha? Niya mag abogado nimo. Sige, budyo na pa. Malang trabaho na. Ah, bright man. Okay ra. Sige, dadyon niling ha. Namiaw kag bahay bing kana ling imo nang bahay dako dia. Di nang wa kabinti na. Ay imong ison. Mga review. Oh. Ah, sige, interviewon mo ka. Kami ibang ko ni mo man ni bata ko ni aning tuwa ani. Nami imong kag bahay pero tiles man. Bata ani kanang pangkuangan laki. Ah, Diba ka mo ni sa kabats dai? Ni mo ha kita mo man. bao. Sa ilis apa? Ay, paglaom ni pang dai. Right mo din. No, bright man ni. Una na ni pang ang una mo sa tuig. So, yung pa sige yung tapos bahay sa una. Nay. Ah, sige, story ako ano mo. Pag ano mo. Pag story ano mo duha. Trabaho mo te. Sahay mo nagka.
Pag ano na ngayon, uwan, ito ka nagat, uwan, ano? Ito na ko ano naman natin. Married yan. Ah, Pangan ka ba natin? Eusebio Corbita. Ilang kabuok din sa kabahay? Kuan ba taan niya ilin? Ito, natuhan niya kayan. Ah. Sila tanan. Ito tanan. Siyam. Yan. Yung dua kay sila isa-isa ka ba mo? Ano siya, may dala na yung dito ang bayan mo. Purpose. Tapos feeling D ng lasa na. C-E-R-T-E. Is. Mantiin kante. Sabok ay ko din. Hindi ako nakakita ko mo yung income. Kaya trabaho ng mga agas mo ni. Kanan, drama na ano. Ano ba na ako para lagi income? Ito mo na. Ito na buwan. Ano yung mga 4,000? Buwan, hindi yung mga buwan. Hindi yung mga month. Ang sa nanay ko birthday. Mara yapon. Mamaya po sa mga ang trabaho ng mga banagat naman. May tutulong walang dapat. Ang kanagat ang bahay natin. Bago. Pag-validate ka. Hindi mo na-assign. Ito na yun. Upat lang mo. Mana malagi? Iya tahu. Ang kasawang. At least ito tihati din eh. Pati yung permit eh. Pirma kay kubra na naling. Ano say pag pirma ling ha kay di lang kadawat sa kay lima o pirma. Salamat din. Hmm. Ya picture sa mo. Ah, gusto rin si Tatay. Galing kay picturean galing ha. Apa pusing gid tinuod ganang murag artist. Salamat. Salamat yun. Kanami kay Juan dili mo tuyak Juan na dagwaya. Naman naman ay picturean ang bahay pe. Okay, humalagyod. Padung na pauli. Dahan salamat. Please subscribe.